Ang paglaglag sa Dios sa Sodoma ug Gomora. Apan sa dili pa. Palihog subscribe igsoon ug pinduta ang bell button para sa dugang pang mga videos. Miingon ang Ginoo kang Abraham, hilabihan na ang mulo batok sa Sodoma ug Gomora ug ang ilang sala dako na kaayo. Busa moadto ako aron susihon ug tinuod ba ang mulo nga akong nadungog. Busa nagpadala ang Ginoo og duha ka tawo aron mopadayon ngadto sa Sodoma. Miingon si Abraham sa Ginoo, laglagon mo ba gayud ang mga maayong mga tawo uban sa makakasala? Busa nakigsabot ang Ginoo kang Abraham, nga kung adunay bisan na 10 ka tawo nga maayo ni adtong dapita, dili gayud niya kini laglagon. Sa pag-abot sa duha ka tawo ngadto sa Sodoma, ni anang pagkagabii, gipadayon sila ni Lot didto sa iyang balay. Apan wala pa nang higda ang mga bisita ni Lot, nga mao ang sinugo sa Ginoo, nakadungog sila og tingog nga nagtawag kang Lot. Gilibutan di ay sa mga tawo ang balay ni Lot kay gusto nila panamastamasan ang bisita ni Lot. Miingon si Lot sa mga tawo, nga ayaw intaw ninyo hilabti ang akong mga bisita. Apan nasuko hinuon sila ni Lot ug ila kining gituklod ang pultahan aron ablihan. Nasuko hinuon ang duha ka sinugo sa Dios ug ilang gipangbutahan ang mga tawo aron dili na sila makasulod sa maong balay. Gipangutana sa anghel si Lot, aduna ka bay kauban diri? Dad-a ang imong pamilya ug pamiya kamo dinhi, kay laglagon sa Ginoo kining dapita. Ug sa pagkakadlawon, giapura sa mga anghel si Lot sa pagbiya ug uban ni Lot ang iyang asawa ug mga anak nga dalaga, ug giingnan sila sa anghel, nga ayaw gayud kamo paglingi, kay kung mulingi kamo, mahimo kamong asin. Sa dihang mibiya na sila Lot, kauban sa iyang pamilya, gipaulanan og asupre ug kalayo ang maong lugar. Apan ang asawa ni Lot wala gayud niya hipugngi nga mulingi, kay bisan pa sa kadautan sa mga tawo ni adtong lugara, gimahal gihapon niya ang mga butang diadto. Busa sa paglingi niya, nahimo siyang tuod nga asin.